Lawas sa Maestra ug ang 3 anyos nga pag-umangkon nini nga natabunan sa landslide sa Naga, naugkat na. Ana exclusive report. Sa pagpadayon sa retrieval operation sa Ground Zero sa Sitio Sintulan, Barangay Tinaan, dugang patayng lawas ang ilang nakuykuyan. Pasado alas 6 sa gabi ni atong Sabado, una lang naugkat ang lawas sa usa ka bata nga gituoan nga iya sa 4 anyos nga si Hope Chavez. Gidayungan kini sa mga rescuers padala paubos. Human sa pipila ka minutos, sunod nga naugkat ang lawas sa usa ka babae. Gituoan nga iya sa magtutudlo nga si Ever Stephen Ubas. Mismo ang uyuan sa mga biktima ang mikumpirmar nga lawas sa mga pag-umangkon ang naugkat. Ana-ana sa state of decomposition ang lawas sa mga biktima. Ang lawas sa duha giingong didto makubkubi sa banyo sa balay. Una na nagkubkuban ang ubang mga miyembro sa pamilyang Ubas nga natabunan sa landslide. Kato siya, sir, ang pagmangkon na ko nga babae nga gingalog si Ever Stephen kay akong tanaw karon sa pag-abot rin sa may karsada nga nabulag gina ang usa ka bukton ba